So karon ang atong challenge mao na po ni siya ang Bisaya to English words translate. Oh. Sura, sura. Ang English na Bisaya, ma'am. Ha? Ang English. Dili, ang Bisaya inyohang i-translate sa English. Ang English. Oh. Eh, Na ako'y mga word nga Bisaya nga inyo ako ihatag ninyo mo yung i-translate. Ha? okay, para ma-master mo ini. Oh, una gihapon Tatay Pisot, last Ernesto sa muka. Yes, ma'am. Ang makasakto sa answer, premyuhan ako og 1,000 gihapon. Okay. Ah. Gapon na 6,000, 5,000 ko na gapon. Ah. May na kay kog in English ron. Okay. Mabor ko Amerika. Okay, una Tatay Pisot. Giuhaw ko. Ah, I'm so So, I'm ang una. Oh, I'm. Giuhaw ko. Sa may English uhaw, gutom ron ako nga buwan. Giuhaw ko. My lungs is dry. Wrong. Usa. Bati sa mi. Sakto to imong kuan ganiya. I'm. Una. I'm so I'm so Dili. I'm Two words ra ni siya. I'm drinking. Ha? I'm drinking. Wrong. Duha. Giuhaw ko. Uhaw ko. Di pa ita pwede pa dag Amerika ni. Giuhaw ko. Muadto ta Amerika. Hey, Joe, I'm Sa inila siya uhaw mamay. Wala na. Okay. Ali mo koy. Giuhaw ko. I'm overhead. Ano overhit? Sa kanan ba? Wrong. Usa. Giuhaw ko. I'm una. I'm drying hotel. Wrong. Duha. Ini maka-answer pag si Ernesto na grabe yung himala na. I'm mineral water. Wrong. Tolo. Tatang tugsok. I'm so water. Wrong. Usa. So, so man, sa water. Giuhaw ko. I'm dress. Ha? Me. Wrong. Duha. Last. Uhaw ko. Last. I'm water to mouth. Wrong. Tolo. Ernesto. Ma'am. Giuhaw ko. I'm una. I'm the water. Wrong. Usa. Lasi, ma'am, lasi, lisi, lasi, lisi. Giuhaw ko. I am drink water. Wrong. Duha. I'm drink Coke. Wrong. Tolo. I'm thirsty. I'm thirsty, di ay? Thirsty. Dali, okay. Thirsty. Ah, bro, Thursday. I'm thirsty. Okay, next. Gusto ko maligo. I want to take a bath. Correct! 1,000! Ang dagway sa Leo, murag abat. Ah, next. Alimokoy. Lami ang pagkaon. Ah. Lami ang pagkaon. Lami ang pagkaon. Very, Bere. very much. Very, very sweet the food. Wrong. Usa. Lami ang pagkaon. Nay, very, ma'am. Walay very. The food is culinary. Wrong. Duha. Bangko, ma'am. Sakto. The food is. Tumoy na lay kuang. Lami ang pagkaon. The food is The food is blank. Lami ang pagkaon. The food is Last na lang. Very The food is Salt. So, the food is Oh. Sweet. Sweetly. Unsa? Sweetie. Ro! Tulo. Oh, tatang tagsok. Lami ang pagkaon. Sakto to iyahang the food is. Tumoy nilay kuwang. The food is eating. Wrong. The Usa. food is Unsay the foods? The food is. The food is beautiful eating. Wrong. Duha. Last. The food is beautiful. Wrong. Tulo. Ernesto. Ma'am. Lami ang pagkaon. Sakto to iyahang the food is blank. The food is rice. Wrong! Usa! The food is rice. Wrong! The food is ginagmay. Wrong! Duha! The food is atay. Tulo! The food is delicious. Correct! Delicious! Bismillah. Next, Alimokoy. Bismillah. Nagduwa ang mga bata. Bibi. Bibi anak. Nagduwa ang mga bata. Games into kids. Wrong. Usa. The kids is the game. Wrong. Duha. Last. Nagduwa ang mga bata. The flea and the ground people. Bata. The flea and the kids. Wrong. Talo. Tatatagsok. Nagduwa ang mga bata. Wrong kids and the fuse Ha? cargans. Wrong. Usa. Nagduwa ang mga bata. Unsay sugod, ma'am? Da. Lagi da, lagi. The kids and the horoscope. Duha. Nagduwa ang mga bata. Nagduwa ang mga bata. The children, Oh, correct. The the children. children around home. Wrong. Tulo. Sakto to yang the children. Gamay na nagkuwang Ernesto. Nagduwa ang mga bata. The children. Blank, blank. The children at the playground. Wrong. Wrong. Usa. The children round round sa plaza. Wrong. Duha. Last. Nagduwa ang mga bata. The children's blank, blank. The children and the game is over. Tulo. Tatay Pisot. The children is playing. Ha? The children is playing. Correct! 1,000! Next, Alimokoy. Bismillah. Andam ko mutabang. Andam ko mutabang. I'm ready to help. Ha? I'm ready to help. I'm ready to help. Pwede! 1,000! I'm willing, ba? Oh, pwede na sa tong I'm ready to help. Oh, I'm willing to help. Okay. Eh, kuha na to, consider. Ah, Totong Tagsok, Ma'am. Busog na ko. Busog na ko. Busog na ko. Butiti mi. Unsa? Butiti mi. Wrong! Unsa? Wrong! Wrong na! Ah, usa! Naa day butiti nga way kaon. Nababusog na ko. Nabusog na ko. Busog na ko. No eating because over me. Wrong, duha. Sakto to, no eating? Ha? No eating? Dili. Busog na ko. Oh. Busog na ko. Busog na ko. Ah. Duha na yung answer. Last. Buriring me. Buriring me. Wrong! Tolo! Ernesto! Busog na ko. Busog na, ma'am. Ah. I'm you kanang Ha? I'm, sakto, I'm una. I'm I'm you ang akong tungol busog. Wrong! Usa! I'm you. Unsa? I'm you. Nagsuka-suka na. Wrong! Duha! I'm you. I'm you. Busog na ko. I'm you for it's nothing. Wrong! Next, Tatay Bisot, busog na ko. I'm already, sunod, I'm already. Dili, two words ra. I'm full. Correct! I'm full! Okay, next! Ah, Alimokoy, mag-ampo na ta. Na, di ila kabaw in English, ma'am. Di na hingang poog na. Ha? Di na hingang poog. Mag-ampo na ta. Mag-ampo na ta. Ready, class. Ready. Ready? Ready to bless you. Wrong! Usa. Mag-ampo na ta. Matag na ay kanang kuan ba kanang kanang Battle of YouTuber ba niya in English version. Muna ta kapil. Mag-ampo na ta. Mag-ampo na ta. Class prayer play prayer. Lead the prayer. La, class, lead the prayer. Dili. Unsa? No, na class. Na class. Wala. Ambog ka class, ma'am. Magampo na ta. Oh, tulo. Two, aw, three words. Prayer tol. Wrong, duha. Last. Ready to prayer. Tulo. Tatang Tagsok. Magampo na ta. All ready to play. Ha? All ready to bless God. Wrong. Usa. Usa. All sakto to, ma'am. Masino ti haman ka sa Lili. I'm so good. Ha? I'm secret. Secret. Dai, una. Let. Oh. Let's go to the moon. Wrong. Duha. Let's go prayer to God. Ha? Let's go prayer to God. Tulo. Oh, Ernesto. Magampo na ta. Let ang una. Let me try again. Ha? Let me try again. Wrong. Let me try Wrong. again. Usa. Ako balik ko. Usa. Ma'am. Oh, ha? Ako balik ko, ma'am. Oh, guman. Ah, Ernesto, magampo na ta. Let ang una. Ah. Let. Let me ang kuno. Let ang una, let. Oh. Let. Magampo. Magampo na ta. Let, Let. Blank blank. Okay, gabi naman niya. Adlaw pag nagampo. Oh. Let try again. Ah, let try again to akong ano. Let, oh my God, my friend. Duha. My friend, my God. Tulo. Ako man be. Ah, Let us pray. Ano pa to pa bisot? Let us pray. Let us pray. Ah, correct. Let us pray. Next. Let us pray ra last. Ah, kini. Alimokoy. Ma'am. Daghang aligre sa Pilipinas. Last na ni ha. Daghang aligre sa Pilipinas. The Philippines very mini mini happy. Wrong. Usa. Ah, daghang aligre sa Pilipinas. Na oh, the Philippines, ma'am. Ma'am na. Dili. Ang last na ang the Philippines. Oh. Blank, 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 the Philippines. In the Philippines, last go. Oh, in the Philippines. Blank, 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 in the Philippines. Oh. Daghang aligre sa Pilipinas. Many beautiful in the Philippines. Duha. Last. Alegre. Unsay ko na alegre, ma'am? Hmm? Secret. Basta blank, blank, blank in the Philippines. Many disco in the Philippines. Tulo. Ah, next, Totong Tugsok. Daghang aligre sa Pilipinas. Wow happened in the Philippines. Usa. Daghang aligre sa Pilipinas. Blank, blank, blank in the Philippines. Ah. Daghang aligre sa Pilipinas. Blank, blank, blank in the Philippines. Mini, mini in the Philippines. Wrong! Duha! Last! Ah. Ah. Last. All beautiful in the Philippines. Tolo! Ernesto! Daghang aligre sa Pilipinas. It's mobile. Ha? It's mobile In the Philippines? in the Philippines. Wrong! Usa! Mini, mini, mabuhay. Duha! Ah. Mini, mini, in the happy, happy Philippines. Tolo! Tatay Bisot! Daghang aligre sa Pilipinas. Blank, blank, blank in the Philippines. Tulo ka blank. Blank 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 in the Philippines. Ah. There's so many happiness in the Philippines. Usa. Di ba happiness man ang kwan? Ha? Happiness man ang happiness, di ba? Dili. Walay happiness. No? There's so many there's Blank, blank, blank in the Philippines. Laing term sa aligre. Oh, sa tong imo sa to? Daghang. Daghang aligre sa Pilipinas. Ah. There's so many. There's ang ano? Dili. Many. Dili. Sa anong taon ka man? Sige. Blank, blank, blank in the Philippines. Daghan man ka. Oh, daghang aligre Oh, sa sa Manila sa daghan. Pilipinas. Oh. Ah. Mini. Ha? Mini. Daghang aligre sa Pilipinas. Daghang. Blank, blank, blank in the Philippines. Many joyful in the Philippines. Duha. Last. Many joyful in Toledo. Ako, ma'am. Tulo. Oh. Ah, ano to, ma'am? Daghang alegre sa Pilipinas. Blank, blank, blank in the Philippines. Many first name Alegres in the Philippines. Wrong. Nag-apelido man ng Usa. Apelido man ng Alegre, ma'am. Wrong. Many joy in the Philippines. Duha. Party na, party, ma'am, no? Ha? Party na, party. It's ang una. It's a many joyful in the Philippines. Wrong. Tulo. Totong tugsok. Tagaag chance. Oh, duha na lang jud inyo litokon nga word. It's blank blank in the Philippines. Nay, party. Wala. Sa may laing termino na sa Is Alegre. Happiness. Di pa na happiness. It's blank blank in the Philippines. Daghang alegre sa Pilipinas. Ah. Alegre ang English ana. Ako, ma'am. Ah, ako, ma'am. Ah, ako, ma'am. Wala ka, pre. Is It's 5,000 ako ihatag. It's a round blank in the Philippines. Wrong. Duha. It's so many rumble in the Philippines. Wrong gihapon. It's so many riot in the Philippines. Wrong duha. Lagi tayo. Kwan, ang sunod nga word, four letters, ang sunod three letters. Dayon in the Philippines. Four letters ang kwan. Oh, it's H43 in the Philippines. Wrong eh. Mao na imong gingon nga Roman. Four letters ba? Dayon three letters sunod. Ah, it's four letters, three letters, the next in the Philippines. Wrong. Ayaw, yapi lang. Kuan. Unsa na eh? Tag-ana ang kanang four letters og three. Oh. It's many joy in the Philippines. Wrong. Ay! It's more fun in the Philippines! 5,000!